Te, asa mo te? Ha? Asa mo? Sa La Pilipina. Sa Pilipina? Adali, sakay. Ay, magikan na te. Pusam na han. Ha? Pusam na han. Mana, kina? Eh. Lang dito. Dali lang. Dito tin. Padulong pa. Salamat kitong ha. Te, te, inyong plate eh. Ha? Kasi plite nga. Ikaw rin ba nagpasakay sa mo mamaktas ra ba yung takmi? Unsa man na te eh. Aros ang te eh.